Yahoo! Daog yun ang Lakers ba? Pildi yun ang kuan. GSW. Karon to si pare. Ingon niya ha. O kinsay mo pildi. Ubaya daw og sa kalibo. Kabaya yun to karon. Kabalo magito nga pildi siya kay daog ang ako ang Lakers. Iya ha pildi. Tagam yun to karon. Makabaya yun to siya sa kalibo. Makakwartay ko na kuan. Daog ang Lakers. Daog ang Lakers. Yun. Lakers! Lakers ng lakas! Lakers! Wow! Tawag din ang ako ang mga idol ba? Uy! Si pare man eh! Hala! Mura malig naglilak! Kabalo lagi mga pildi ba? Karoon ka. Nagilak pa. Makortan pag yun. Luyan. Tawan na. Karoon ka. Wan pa. Tawag yun ang Lakers ba? Pre. Namin sa nawang ka. Nanganawang na ingon kag unggoy pre. Na, ang imong giingon kay pildi man ka. Luyan. Pildi ya sa iyahang mga kuanoy. Asa man? Usa ka nimo? Na pre. Mo ba koy kwarta pre? Hindi na masilbi oy. Nimo bayad kag mapildi ka. Buang ani karon. Uta bay. Ayun! No. A few moments later. Marok na yung pariya. Hindi yung bayad mo sa kalibog. Marok din kayo ba? Pildi kayo yung kuwan. Sunod lang. Hindi ko masugot sa imo ang pistahan. Kaya klaro ka yung pariya. Mangingilad.